So what's up mga ka-idol, mukuyin titagpirhin sa Fatima, so lantawala. Mga martir, Rayna sa mga kompisores, Rayna sa mga ulay, Rayna sa mga santos nga tanan, Rayna nagipanampon sa mga salang panulundon, Rayna nagidala ngadto sa langit, Rayna sa santos sa yamot nga rosaryo, Rayna sa kalinaw, Rayna sa pamilya, Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Iampo mo kami santa nga inahan sa Diyos. Ang memorare, inumduman mo may mayang uyamot na Birhen Maria, na wala pagayidong nga may usang nga midangop sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang, nangaliya sa pagpangamanga nga imong gibiyaan, dinasig nining pagsalig na kadangop kami kanimo. Thanks for watching.